Kagabi tungod sa atong selebrasyon nga gihimo, natural dugay ko nga nakatulog. Unya kay misa man ko ganinang alas 5 sa kadlawon didto sa bunga, mauto nga akong gion ang akong alarm sa cellphone kay nahadlo ko nga basi og dili ko kamata og sayo. Kay lagi sayo man ang akong misa, unya dugay man ko nga natulog. Pero natingala ko nga wa man ko'y nadungog nga alarm, unya hayag-hayag naman. Pagtan-aw nako sa akong cellphone, alas 5 na di ay. Nagpa-alarm ko alas 4:20. Ang nahitabo mao nga ang akong cellphone ni alarm gyud. Ang problema kay nalimot ko nga ako diayng silent ang akong cellphone gabi. Moto nga nagsigi siyag alarm, wala ko'y nadungog kay wala may tingog. So dali-dali kog adto sa bunga, ulahi na kaayo sa oras sa akong misa. Samtang nagpadulong ko didto na malandong ko, unsa man tong hitabua, nganong naingon ato man na unsa man tong akong alarm, akong cellphone, nganong wala man ako gion pagbalik, nga gi-silent man dayto nako gabi. Unya nakahuna-huna ko mga igsuon, ngang nahitabo sa akong alarm ganinang buntag, ganinang kadlawon, murag kita usahay. Murag kita nga mga Kristohanon. Kay ngano man, magpabunyag apan dili musimba. O kahabahinoon, magpabunyag musimba apan walay pagtuo. O dili bahinoon, magpabunyag musimba may pagtuo apan dili andam nga muwali musangyaw sa ebanghelyo. Sa ato pa adunay kulang, tungod kay ngalan ratag Kristohanon apan wala nato puy ang pagka-Kristohanon. Parihas sa akong alarm nagtingog apan dili madungog. Kung atong tan-awon pag-ayo mga igsuon ang mga ebanghelyo, sugod karong Domingguha nagmatuod gayud niini. Ngang mga tinun-an dili lang basta kay nidawat o mituo sa Ginoo, kung dili ilang gipuy-an ang ilang pagtuo o gisangyaw nila ang maayong balita. Nagwali sila ngadto sa katawhan mahitungod sa nabanhaw nga Kristo tungod sa ilang pagtuo. Sa ebanghelyo karong adlaw, makita nato ang usa ka tinun-an ni Jesus, si Maria Magdalena, pinakasuod nga higala ni Jesus. Sayo sa kaadlawon miadto siya sa lubnganan. Una aron sa pagbangutan, ikaduha aron unta paglimpyo sa patayng lawas ni Jesus ug sa paghugas niini ug pagdihog niini og lana. Sa kinaiya ug kultura sa mga Hudiyo, ang usa ka tawo nga ilubong kinahanglan gayud limpyuhan ang iyang patayng lawas ug dihugan og lana sa dili pa ilubong. Sa kaso ni Jesus, wala kini mahitabo tungod kay sa higayon nga namatay siya bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo. Usa ka mahinungdanon nga piyesta alang sa mga Hudiyo. Busa wala nay panahon aron sa paghugas, pagdihog ug lana, paglimpyo sa iyang lawas. Busa natural lamang kay trabaho man kini sa mga babayi
nga ila gayud kining buhaton sa kaadlawon human nila masaulog ang pangilin sa pagsaylo. Apan kung imong tan-awon mga igsuon si Maria Magdalena sa iyang pag-adto, wala siya'y nahimo. Tungod kay pagtan-aw niya, abli na ang lubnganan nga nahimutangan sa patayng lawas ni Jesus, ug wala na siya didto. Busa wala magsayang og panahon kining maong babayi aron sa pagpahibalo ngadto sa iyang mga tinun-an sa nahitabo. Sa ato pa, ang maong babayi si Maria Magdalena mao ang una nga nagsangyaw sa maayong balita, bisan pa kung wala siya makasabot kung unsa ang nahitabo. Ang mga tinun-an, buot mo matuod niini, buot mo matuod sa gisulti kanila ni Maria Magdalena. Mao kana nga si Pedro o si Juan ang pinangga nga tinun-an ni Jesus nanagan padulong sa lubnganan. Ang unang tinun-an nga mas kusog nga mudagan kay kang Pedro miabot ngadto sa lubnganan. Matud pa ni Juan sa Ebanghelyo, milili lamang siya ug nakita niya ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Sa pagabot ni Pedro, wala gani siya muhunong ni diretso siya sulod ngadto sa dapit nga nahimutangan sa patayng lawas ni Jesus. Nganong nisulod man siya, una tungod kay atong hinumduman nga kining maong lubnganan giandam alang sa usa ka dato alang siyang kaugalingon. Aron nga kabut dito ibutang ayang patayng lawas unya nagpagama siya daan og lubnganan nga gikulit sa dakong bato. Mao na nga sayon alang kang Pedro ang pagsulod didto. O nganong una man nga misulod si Pedro, nganong wala man mosulod si Juan. Tungod kay si Pedro mga igsuon, mao kini ang gitawag nato, kining maong kamatuoran sa Ebanghelyo, mao kini ang gitawag nato og the primacy of Peter. Ang pagkapangulo ni Pedro. Mao na nga muingon ta nga si Pedro mao gayod ang pinakauna nga Santo Papa kay ngano man gawas nga giingnan siya ni Jesus nga siya si Pedro ang bato ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Siya usab gitagaan sa Ginoo sa yawi sa gingharian sa langit. Ug karon giila sa mga tinun-an una ni Juan ang usa sa mga apostoles nga siya gayod ang pangulo, busa siya ang angayan nga magmatuod sa gitaho kanila ni Maria Magdalena. Mao kana ang papel ni Pedro dinhi sa kalibutan human mamatay si Kristo. Sa pagsulod ni Pedro mga igsuon, nakita niya matud pa sa gisulti ni Juan sa Ebanghelyo nga wala na ang patayng lawas pero naa didto ang panapton nga lino nga gigamit sa pagputos sa lawas ni Jesus. O gilain pagbutang ang panapton nga giputos sa iyang ulo o giayo kini paglukot, giayo pagpilo. Unsa may ipasabot ni ini? Duha ka butang mga igsuon. Una, buot ipasabot nga si Kristo dili lang basta nawala dito sa lubnganan o kahagikawat sama sa nahitabo o gikawat ang iyang patayng lawas sama sa gisulti sa mga tawo no diha sa Ebanghelyo sumala ni Mateo tungod kay adunay ebidensya nga maayo ang iyang paggawa sa lubnganan, iyang pagtindog gikan sa iyang gihigdaan. Giayo paglukot ang panapton nga lino nga gigamit pagputos sa iyang lawas. Giayo paglukot ang panapton nga gigamit pagputos sa iyang ulo. So nabanhaw gayud siya, ebidensya kini sa iyang pagkabanhaw. Ang ikaduhang rason ni ini mga igsuon mao nga ambot lang
kung pila ninyo ang nakasulay nagkatulog sa hotel. Kung matulog kag hotel, unya usara ka gabi ang mong pagkatulog dito, sa ato pa pagkabuntag inigmata nimo, biya na ka sa imong kwarto sa hotel, dili nimo ayuhon og hipos ang bedsheets o ang mga unsa nga gigamit nimo dito sa imong kwarto sa hotel. Kay kabalo man ka nga mobiya ka, unya hipuson man to sa mga attendant sa hotel aron labhan. Pero kung matulog ka, muadto ka sa hotel, unya matulog kag 2, 3, 4 ka gabi, dili man ilisa na imong bedsheets kada adlaw. So unsa may imong buhaton? Imong ayuhon pagpahimutang ang imong katre, ang imong bedsheets, imong ayuhon pagpilo. Nganuman, kay kabalo man ka nga mobalik pagkatulog sa maong katre, mobalik pagkagsulod sa maong kwarto, paghuman sa imong activity ni anang adlaw, pananglit do na kay seminar, maingon ni ana. So ingon usab ni ana ang nahitabo diha sa ebanghelyo karon. Ang gibuhat sa nabanhaw nga Kristo nga pagpilo og nindot nga pagpilo sa panapton nga lino o sa panapton nga gigamit sa pagputos sa iyang ulo, timailhan kini alang sa mga tinun-an nga mobalik siya. Iyang gipahibalo ang iyang mga tinun-an pinaagi niya maong mga panapton nga mobalik ako. Butang mga igsuon nga angayan nga maghatag o paglaom sa mga tinun-an. Butang nga angayan nga maghatag o paglaom alang sa matag usa kanato. Kay nganuman tinud-anay nga nag-antos og namatay si Kristo. Tinud-anay usab nga nabanhaw si Kristo o tinud-anay usab nga mobalik si Kristo. Aduna kitay paglaom ni anang maong nabanhaw nga Kristo kay mobalik siya aron sa pagtubos sa matag usa kanato. Mobalik siya tungod sa gugma alang sa matag usa kanato. Mobalik siya aron dad-on kita niya ngadto sa himaya sa kinabuhing dayon. Mobalik siya kay buot siya nga mahingpit ang atong pagkahiusa diha og uban kaniya. Magpasalamat kita sa maong Kristo. Magpasalamat kita sa maong Dios nga wala lang basta nagpakamatay, kung dili hinuon nagpakamatay siya aron mabuhi kita. Wala lang basta mihalad siyang kaugalingon, kung dili hinuon mihalad siya siyang kaugalingon ug nabanhaw aron mahingpit ang atong pagkahiusa diha ug uban kaniya. Atong higugmaon ang Kristo nga nahigugma kanato. Buhaton nato ang atong mga katungdanan, puy-an nato ang atong pagka-Kristohanon. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan